Para na sa inyo ha. O tamang nagto sa buwan Pasing niya ikaw paligya Pilaray panghagdaw nimo pilaray kuanon? Pastilan. Apa ni butiwa sa gagdaw lagi dito sulod sa balay sus umos. Wa mo mga pananghid nimo. Karon di ang adlaw di ana pud tay gibisita kay ang ako laging handom sa una nga mahimong dato aron lagi makatabang sa mga tawo nga nagkinahanglan pero dili na day kinahanglan pa nga madato adi sir patamutabang kun dili ang kadako sa imuhang kasing-kasing ug willingness nga motabang sa mga tawo nga nagkinahanglan. Ako di ang gikauban ang usa ka barangay kagawad diri sa barangay Dakutan nga aduna poy dako nga kasing-kasing nga motunol og tabang. Tuod dili di ay padako ay ang paghatag og tabang kundi ang kadako sa imong kasing-kasing nga motunol og tabang ngadto sa nagkinahanglan. Ako si Kagawad Emerita Nalam dinhi sa barangay Dakutan Esperanza Agusan del Sur. Iduol ko kang paglaom jack tungod kay daghan kaayo pang atong mga katawhan nga nanginahanglan diri og tabang nga mga pobre gud sila nga wala sila ikapalit anya kung aduna mo yung mga ikatabang kontak lang mo sa apua or kang paglaom jack aron ma-extend pa nato ang inyong mga ginagmay nga gugma nga tabang ang kinasingkasing nga gugma nga ihatag nining ang mga tawo nga among pagatabangan. Nani kalisod ang agihanan no. Nahinay ha. Para matabok lang. Oh. Dali. Sailor ko na lang. Laom dili. Sige. Abi kalisod kayo ang agihanan. Kana awira oh. Grabe kalisod guys agihanan. Amo ning giadto para mapahatod lang taon ning tabang nga gamay. O tamang nagto sa